cute nga bata nga nagbisti og ala or duha costume nga nakadapit sa atensyon sa mga netizens. Gipost sa proud mom nga si Mama Rochelle ang fun photo shoot sa iyang cute nga baby girl nga si Inday Eunice. Gikalipay kini ni Sanya Lopez kinsa nagda sa papel ni Orduha ang maong mga hulagway ug gani gi-repost niya kini sa iyang official social media account. Samtang sa nagkakulbahinam nga mga eksena sa mga lihim ni Orduha, sa karaang panahon, gipahibaw ni Orduha sa iya mga sakop nga adunay moabot nga labing delikado ug labing kusgan nga warrior nga moabot sa ilang lugar. Samtang sa modernong panahon, nakaplaga ni Riker ang mga top secret files sa nagkalain-laing klase sa Diamante. Ug sa dihang gibisita ni Crystal ang pungtod sa iyang mama, kauban si Jem, nabdan nila ang mga buwak nga naabo. Apan wa makabantay ang duha nga pusilon sila sa usa ka tawo nga nagtago. Unsa ka ang mamahimong kapalaran sa duha? At tangi sa mga lihim ni Orduha pagkahuman sa 24 oras.